A day in my life nga naninda kay nagdahom nga maharuhay ang pamuyo. But for today's video guys, kay dili sa tamaninda kay mulaag sa ta. So tama mulaag sa ang inyong tendera. So since gikan mi og tagom guys, dali ra kayo may naabot diri sa Davao Oriental Welcome Park. So nanghunong sa mi diri kay nagrelax sa kadali pod ang amo ang mga driver no kay murag pas or kusog-kusog ra pod ang amo ang dagan kay dali ra kay ming naabot diri murag kanang nakaingon ra ko ba nga hala dali ra na mo abot diri kay ninggikan mi sa tagom ana 3:40 sa kadlawon and then dali ra kayo minaabot sa Davao Oriental kay since naami adtuon guys layo-layo pa ang among adtuon so sa tinuod lang wala pa mi katunga sa among adtuon murag kanang wa pa gid gani siguro ka 1/4 so dugay-dugay pa jud mi maabot dito so ang target ana nga maabot mi dito murag running to 9 AM na maabot mi dito pero okay ra na kay ingana jud ng mga laaganaw so kayahon bisag layo so mao nang giingon nga bahalag kapoy kaayo bahalag magtulog-tulog basta makalaag lang.